What's up mga kailong? Come back here again with another video na pod. So karon it's a special day na pod. Tungod karon is birthday ni Papi. Yes, birthday sa Papa pero wala siya diri karon. Kaya nag-work siya, work. So karon kay gisugo ko na mama ko palit kog cake sa Grand Mall og soft drinks. Yeah. So adto ta dito kay pagdali na data. Let's go. Wala ako diri aron sa G-Mall nga nagpalit kog cake. So nakapalit ako dai ko ganang soft drinks. Kaya soft drinks sa ubos. Pero tungod wala pa ko ambag kay Papa sa iyang birthday. So palit na lang ako ng ice cream. Palit ko ng ice cream dito ganiya sa grocery store. Tapos nagpaabot na lang ako sa cake. Dira. Wala. Rainbow cake ang isugon ako ni Mama sa ako. Tapos pagkaman wala na may rainbow cake dira sa Goldilocks. So diriya na lang ako sa Red Ribbon. Kahit sa namang gyapon. So update na tamo pag nakuha na ako ang cake. Today, agamuyo pa. Ngamuyo. So, karon pag-una na siya adlaw. Kanang kato pa tong naging adlaw tong birthday ni Papa. Tapos karon April 5 na. Tapos mo nakaon ako kay siya magkonduktor pa siya. Wala sa ako Mabini Street kaya ko ito dito. Let's go. Ayo. Hi. Wag ka naabot ya. Ha? Lens nga. Wala. Asa yung lens na pag-o? Ay, nadri ah. Wala itong ito ah. Brake pads. Oh, sa Amigo. Yung ilan din yan na? 3K. Gani. May wifi ba? Hindi ron. Naganin itong tono. Nana ko dari ay la Kuya Ronnie karon kay manghiram ko. Kamera siya. Hi. Come sa dik no. Ya kana no koy gusto tiluwan ron niya ba? Milk tea unta. Diba, sabay ta ba? Asa? Ay, nga pa makikibuhat. Anya na lang siguro pag guman. Pwede po. Lara. Pero man ko niya camera kay mag-shoot ko ka ng graduation sa akong mangod. So padulong na sila City Mall karon tapos ako napako diriya sa 3rd Avenue siguro diriya. So kita-kita ta dito transition lang ta. Let's go. Karon na namin diriya sa City Mall na una ko gabot sa ilaha na mama. So karon kay nagpalinya na sila diriya sa likod kay paso na siguro sila karon. Tapos ana tong picture dito dili na pili magsulod dito kay picture. Ay sorry. Nakahiram na og camera kay Kuya Ronnie. Yes. So wala ako kabalo kung ma-picture man ako sa stage akong manghod kay 35mm ang mga ang lens. Tapos something sila ba kay diri sila mag-graduate sa ano. By the way, grade 6 na ako manghod, mag-graduate siya. Tapos swerte sila kay kanang diri sila mag-graduate sa City Mall kami sa una dito ara sila sa eskwelahan sa Manggang. Ay ganun bang napakainit. Tapos karon kay mo gayto naglinya na sila. So update na naman niya ako makapag-picture din ako siya sa Kuya wag nang sa baboy. Graduate ang baboy. Kaya mulingi sa baboy. Hoy, lingi. Congratulate na to ang pinakababoy na to kamangod. Dili na siguro sa mukha, Andre. Ay, si Tiol pa ha? Uy, si Tiol. Ay, si Tiol. Ay, si Tiol dito ba? Sana all na medal. Kita ni mo
Jim Metal since sorry ay. Valves. Oh. So i-treat sa nato ning buhangan ni gigutom na daw siya. Ha? Sige, dili na ta makaon na. So daghan kay tao dira karon no kay syempre daghan ko ka-graduate. Daghan jud kaon. So aron kay pato na lang daw mi dito sa gawas, dito na lang mi makaon sa may Jollibee siguro. Kay kami na ang manduha kay si Mama kani si Mama ug si Pete kay nila ka magud sila kay emergency ba na sila getuan. Oh. Tapos pagkaman kay Jollibee aliyaga oy. Sa Jollibee na lang siguro may makaon. Jollibee na lang siguro tadrao. Mamaktas ta? Sige, mamaktas na lang daw may daw. So, tagisa lang ta dito ah. So, nanamid rin karon sa Jollibee Highway. Dito open nga po ang babuya na demanding kaya kay gusto yun niya po floatan ako ice cream ra. Pagbigyan kay graduation bitaw. Talaga naman. Smiling lang ang baboy. Ngita diri yun yan ang storya ko na nagdadras. Gaya mo magkaon eh. Pasipod. Uy, uli na. Jollibee Tagum Highway Drive-Thru karong April 8, 2019. Sara isa. Sara. 10th anniversary. Adunay free 20. Jollibee umbrella para sa first 100 customers with Chicken Joy Bucket Food purchase. Diri ato ta. Jollibee Tagum Highway Drive-Thru 90th anniversary. Gawas na po yung mga driver nga magpadungag og 5 makalagot kini sila bay. Pantay mo buhanga mo do. Police mo buhanga mo. Pasakin. Pag single Roy. Pasakin sa nako ning buhanga ni kay abok na kay diri bay ora man tag. Gusto ko yan ako. Jollibee umbrella para sa first 100 Okay, tara taon niya. Malibad again. Second attempt, gibalibara na po the single driver sa Tagum. Let's go Tagum. Bidaw, tara po yo. O, kanina, unta, pasakyan na ni karon o. Pasakyan na o. Pasakyan na o. Oh, anak, salamat Kol. Oh, amping. Kawakas, pasakay jud mga bobo. Unsa? Hoy! Asa man ka? Ay, bobo! Ay, igit! Dito na lang to sa unahan niya, Tod. Tara! Bantog, grade. Ay, wala lang gipa. Nibalik ang driver diri ah. Diri man gud sa Tagum once nga walay helmet ang imo ang sakay kay parahon jud ka. Ngani jud diri sa Tagum. Yes, oh tanawa ka ron nag-video sila so mag-video pud atua diba? Para appreciate nila. Paula ni oy. No parking ba ya. Nakabutan diri ya pa man diri ni parking patay. Si Patoy. Ra. Tara. Tuloy da ay. No parking. Ano ka tao? Mana ka dito? Mana? Kami nag-ugma pa kami balik. So, namin diri karon sa tasting. Ikaw ba ninyo ang Kuya Ronnie vlogger? Talaga naman. So, karon kay try taning yang milk tin. To be honest, bay kay love you ko try ni bay. Ano ko ignorante. Mugay mo try no, para dili mo ignorante no. So,
karoon kay. Talaga naman. Shoot na naman kay Mix niya. Pero nagbuhon sa langit. Abot na nakadali. Kaya makapiright na ta sa music. Yeah. Wala ko pinito eh. Eh, kasi na tingin nakuha. Na-refer na sila nila. Jack, balay ni Jack. Ang butik. Pagkapunta lang yun sila. Pero nga bagod daw niya, 80 ang pangayon pag photo video. So mo to nasaag mi diri sa ano sa may SDI. Kauban ako gyapon si Kuya Ronnie og si Kuya Chong. So subscribe mo sa ilahang duha. Sa ilahang mga channel. Ronnie. Yes. Chong, just Chong. Yun. And Ronnie. Tapos karon kay diri na siguro ko mag-outro. Kung nagustuhan yung video, please like, comment, share, o i-press ang subscribe button para ma-notify mo pag mag-upload na ko. So, mo to. Gambo ang content niya every time. Okay. Bye. Kung i-share sa iyo, ganda ito na